Grabe na, ang sexy ha, oh. Ikaw ni sexy. Gupaha maning banziha, uy. Ay, my God, I miss you too. Ay! Igit, gikan pa sa Amerika. Yanag, gigsoon nga kinakasgan. Matagalayang nasod. Ugma pa gani. Pabit ko no. Eh, day. Manundang na magkanta, day. Mga gipang mingaw ra ba si mong kanta? Hoy, sa kay kapoy klase. Wala ba ko ginadagbuwak. Tanawa, Naman. Tanawa jud. Nanja hamay ang buwak. Nagda? Nakalimtan. Ada. Mudo ni Iza. Ikaw rin to. Ada, ibang way pamiliti, way mamiso. Pulutan. Banana cake. Eh, Ay, ko pulutan sa tuba. Abo halina. Pwede. Dai na. Ato hey hi dia. Welcome to my vlog. Sa grabe kay gimingaw ra pa rin sa mga kuan. Welcome Ng to mga my pan. vlog. Welcome Niray to so my dia. Kinakasgan. Welcome to my natawhang yuta. Nataha ka ng happy birthday ay advance. Nasa ti Julie. Salamat, way handa lagi. Kay Way mamiso. Way mamiso. Day, Merry Christmas dia. Hara magkanta ni mong narabay dahang nangita si mong kanta. Subscribe to my channel. Ano undang man ka? Mubalik ra ko pohon. Ano ba? Balikin. Unsa man na? Mo rin na. Mali na ba ka? Hala sa Joy, Joy! Ha! Pero ang murag ka ng murag main. Murag mas mga bayso. Dahil buhol, pero murag main ang Nakausagawa sa nga rin. Nabay mga grass ladyo. Alabang, Saan man tong burn na na. Sa yan sudan? Tolosa. Murag upat or lima ka Te! Ayos lang, buto-buto. Nagdala ko si Nira, oh. Bisita ko si Nira. Mo ni Julie. Huwag mo ni Galicia. Si Zate mangunas kusina. Ano kabuutan mo sining bata, ah? Salamat eh! Nakalung ko ni kay Warong magdangan ko mong tanan na may bisita og magpahuewa he. Bahay ko. Tagbahay ko si Za. Jay. Ay, una mo mga bisita kaya. Hoy Jay. Grabe Jay Jay, eh. Kuya bla pa Jay Jay og para na nga kana. Tuwa. A few moments later. Eh, baka katulong may, katulong may sa nga. Ano mo day? Wala, ikaw ah. Dali! Kasi huwag lang dagay! Dali! Brightness! Wala! Asa mo birthday? Mo ano ni? Iwi! Birthday naman ay kuno na ho, ano nga sa tatay. Kanta, way kanta, wa may cake. Di laman, di ba lang kantahi basta may birthday na na ho, ano nga sa tatay. Yan! Sino ba? Na, na sinong ba na Baliw na eh. Ang baliw to, sauna mo na si Ate Esther. Kay birthday na ba ni Jog, mamong i-advance si Jahang birthday. Buwan na dyan sa ho. Te, happy birthday, te! Ah, salamat ninyong tanan. Mo naman eh, kay sa bawa. Sa lang sila kay buwan. Happy birthday po ni sir. Happy birthday. Salamat ay. Happy birthday, te! Salamat sir. Aray mo, te, bagog, te. oh. Sir, Ate Sir. Kuya, hindi, Eliana, great. Ano sa lagi? Ano sa? Asa? Mga saman? Mag-live? Acoustic. Tao tayo? Man sa trail sa ato. Nagre-trail man ron. Yan na, yan na. Nalaw mo? Nabukan na yun. Kamo yung aloy, kita man na. Aloy lahi man na. Salay gamay pa ko to. Kuya bang kuan, Chris? Kuya bang tata? Ay, ho, ni Joseph. Magluwang. Pinsa. Dire. Ano sa makatuli? Yan ano, di balik. I love you yan ah. Para mas mayroon man mo tingog. Uy, sa tikas Ang naman ang isa ba? Saman. Adik. Nay, bahali na! Pa, kasi kung next year, Timplado na ng bali na. Ate? Nalabaw na bang itikagay? ano? Tinguli ito mga desingangi. Asa kamsa? Kami bata sa kimo mokdol. Kaya mura kang mayor. Murag mo Mama Mary. Murang mabalita ng buwan. Kaon na na. Kaya ano dito? Na. Eh, tubangan nila. Tay. Di, suwa da. Mani asin eh. Mani asin. Engkanto na ka? Di, buwad man. Wow. Okay, buwad asinan para sa buwad. Ang karoy. Ay, okay sa bawa ko. Kaya taga ganay mo simsim. Unsa man ang imong sudanay? Ano na? Na mo ni 100th birthday. Birthday celebrant. Reda di Moter. 49. Pasa ko wala. Oh. Reda di Moter? 49. Ikaw dahil mo na, Grace? 49 ako. Ang birthday ka dito kwenta. Ter. Siya na ibig sa inday. Ako. Ikaw, Ter? So, giburos kanimo. Kaya bros. Sali. Saan, eh? Last ko nang anak. Time time. Isa mo nang niabot. Mas mulami? Labas mulami? Balagi. Na. Alauna na. Marami. Nanin mo ng motor, naabot eh. Kasi nandun. Wala na. Bago pa kong nagkaon. Sa imo rang vlog tas asa na kay ang cellphone lagi suka-suka na. Kaon na na. Di pa pwede makuan. Haplo. Anong buwan? Ikaw tayo, di kag buwan. Patag labi wa kan mo kan. Kung anak ko kag karne. Sa tay? Bilang mano silo inasang. Di man naman oh. Sali. Baboy man ah. Ikuan ako. Hoy, Ken Ken! Nasa ba ka? Oh, busog na mga bata kay sige mo sa panhan si Gael. Abo, Gael si isa ba si. Si Zay Zay. Dule. Panulita wa asin. Zay Zay. Unsa pa lagi eh. Ako na. Sila dungan sila Eric. Ikaw na kulay. Alya na, ikaw day. Ikaw na po. Diyaw na makadana. Dapat na itong ati Zuli lang aw. Duli, kung iti sa kuan Duli, alya na. Kung iti sa Saliana. Ikaw na naman Sali. Oo, ngiti. Kung si Zuli ra, ano si Saliman? Sali. Sali ako no. Ato kay malangan na mamamili ra man susali, mo may paungiton. Ang banreta. Kung ito sa kay ikaw magipili. Grabe, requested. Mamrajig man. Ular ba ka Jerusalem? Na, ano muna si Saliana, si Susali ko na paungiton. Sa bawa asin ba asin. Kapag sila kita maminjo. Saan sa? Di ko maog na ko nang ngitan sila ka maog. Unsa sa ano naman bagong gamay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ako na ako sa tayo. Magunawan. Magunawan. Imo na pud ti. Daraw naman diya. Imo na pud nang. Magunawan Duli. Ana da tatay. Ate Julie. Sa may kuwang na to dali. Dan atin, arto na na. Sa itong kuwang. Mami, wala Si Eric, si Eric. O Eric, kita na kung saan kay tagbahay ko nung si Sama, isang tubag. Tagbahay ko nung si Eric. Kita ko nag-ibaw na. Ako ra bi. Kawa. Sa balista ka. Dan yan, ay. Okay ra. Ano makagligi? Bago, para nang iya. Sino magapanguha na today? Ikaw ang kanina na nagising siya. Bago kay wala ras. Ikaw atas kanina. Unsa man tong school pansana eh. Pamihit niya ng basak, papamihit niya ng Pamid. Mamid. Pamid. Pamid, manabaho man. Bin, pamid. Mamid, lagi. Pamid, pamid. Mamid. Mamid. Ano ba? Basta. Bid, gabes. Matagal gini. Agaw mo ang bahin mo to. Palit na og school pants. Kaya uso man tong school pants. Sao na rin tong uso rin. Ay, basta mo eh. Kanin ba? Bike bike. Agaw ang school pants nga bago pa mapay pagsuot ikaw ang pas kanina sa bike. Delikado ba? Isa ba ko ang tata, ati tata. Pero ba, kasi mo tong bike kami ini tong bike na eh. Kung di ganinis ni. Maganda duglo no. Ha? Ngahos. Amo ang iba no, sini parking ni Miss Bay. Ah, manuson school ag school pants nang kapto na sa. Kadinara nang hila kay mahal to sa una taga kami. Muna-muna pangapis ang makapalit og school pants. Ate ko ate Ruby. Ha? Anong ina mangikuha? Suot. Isuot ko nila. Nga. Mamanos na to sa tata, sa una. Mamay liman tuwagi bintana. Ano? Doon kan ba? Tinur bitaw na. Oo, sila sika. Sika, na si Zuli may gamay, si Zuli Binlon. Ako yung ako anon. Namin dyan na kasi ka. Minsan na. Kasi ka, si Kwan sa una mo ni barkadang Zuli. Aw tata. Ano ba itong anakon? Imo na kana ra sika. Ay, kano ko to naman tayo ganun na unay pagpanganak niya ali. Panganay ba dako na? Panganak ni Alian, di na ibatang namatay katong nalumos. May namran ko, hindi na mo para labad o. Wala na naglabad. Ha? Isang palaw. Ang kasamot. Baka tawag na. Kadto, dahil dang kuan. Ipapropin. Ah, katong kang ate. Bitaha pa to sa Amerika mabasa man Oo, to. mga kwan. Yung kang ate Lilian. Di mabasa. Mga taster og inday. Lawig boy na tiliyan sa Japan. Nagbana pa kay. Wapo mo din bana. Jarang daghan nagkuan tig mga Pinay ko si Lilian. Dagag mga alam dito no. Sa ilang liog. Wala ni ka, yung i-vlog mga dito nga, dyan na mga.